May muntag sa tanan. Welcome karon sa GCAF Sunday. We are so glad that you could join us in the first service of this wonderful day with the Lord, that we could celebrate as a church, no? Na magsimba kita pinaagi sa pagpaminaw sa iyahang nindot kayo na pulong. If you are just joining us today, naami karon sa series sa Book of Matthew na amo siyang gisugdan sa sugod sa chapter 5. Then karon nami karon sa chapter 24. So you can just imagine, over a year na kami ani diri na series. And sa 24 and 25 mangkod, grabe ni siya ka mensahe ni Jesus kay mo na karon ni ang sermon na storya siya about unsay mahitabo sa last days. So amo kaning gitawag na series na within the Matthew is being ready. Unsaon na to pag maging andam kita. No? So before sa tanan, ampo kita and basahon nako ang ato ang text for this day. Lord, tabangi kami Lord sa pagpaminaw sa imong pulong. Tagay kami ka Lord og kaalam og pagsabot sa imuhang mga nindot kayo na kamatuoran og amo kaning dumduman, amo kaning i-keep sa among heart, O Lord, na moabot ang adlaw na kailangan ninamo amo kaning ni gituhuan, amo kaning ginamnam, amo kaning gidumduman, O Lord, para maging andam kami kung maging unsa man ni mahitabo sa among kaugmaon. We pray that you would be with us and minister, Lord, kung ahaman mi unsa man among giatubang, always pinagi sa imong pulong, among expectation, O Lord, na you will speak to each and everyone na maminaw sa imuhang pulong. We pray this in Jesus' name. Amen. If namoy Biblia sa kung ahamo karon, palihog ko og abri o pwede ka mo magsabay og basa sa Matthew chapter 24, versikulo 16 taman 28. Matthew 24 verses 16 to 28. Og si Jesus mo'y niingon, unya, ang mga tao nga anaa sa Judea, kinahanglan managan ngadto sa mga bungtod. Ang tao nga anaa sa atop, sa iyang balay, kinahanglan nga dili manaog aron pagkuha sa iyang kabtangan. Og ang tao nga anaa sa uma, kinahanglan dili mupauli aron pagkuha sa iyang kupo. Pagka makalilisang niadtong mga adlawa alang sa mga mabdos o sa mga inahan nga may mga masuso. Busa pagampo kamo sa Dios nga dili unta kamo pakagiwon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlaw nga igapapahulay. Kay moabot unya ang dakong kalisdanan nga wala pa mahitabo sukad sa sinugdanan sa kalibutan hangtod karon og dili na gyud mahitabo pa. Apan gipamub-an sa Dios kadtong mga adlaw kay kung wala untay mabuhi. Apan tungod sa iyang mga pinili, pamub-an niya kadtong panahona. Unya, kung may moingon kaninyo, tanawa, diri ang Misayas o tua siya didto, ayaw kamo pagtuo kaniya. Kay manungha ang mga mini nga Misayas ug mga mini nga propeta, magbuhat silag mga dagkong milagro ug mga katingalhan aron pagpasalaag bisan sa mga pinili sa Dios kung mahimo. Timan-i nga gipasid-an ko na kamo niini. Busa kung dunay mga tao nga moingon kaninyo si Kristo atua sa kamingawan, ayaw kamo pag-adto. Ug kung dunay moingon anaa siya sa sulod, ayaw gayud kamo pagtuo. Kaya ang anak sa tao moabot sama sa kidlat nga mo kilab tadlas sa tibuok langit gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan. Asa gani ang lawas nga patay adto usab magpundok ang mga agila.
So usa sa akong makita karon na common kaayo no sa resulta sa atong pagpahulay sa mga balay tungod ani atong sitwasyon is ang mga tao karon ganahan kayo magbisikleta. So i-imagine no na kayo usa ka amigo and 5 mo kabuok na mag-amigo na giingnan na naay contest kanang naay lumba sa bisikleta na igo ra gyud ka mo apil ug kung imo lang yung humanon ang race, no? Makadaog ka og premyo. So usa rin kay mo ka amigo nang utana, mo ba? Unsa man ang premyo lugar na atong madaog? Ay, naa kay madaog na mansyon, naa kay madaog na wala na kanang dili na ka magproblema. Hantod sa kanturan. Basta mo apil lang ka sa lumba, humanon lang yun ang imong lumba, ay ang race, no? Maabot ka sa finish line, sure na naa kay premyo. Ay mo ba? So ang upat ka mga amigo, no? Nagbulag sa ilang kailangan atuan, and then nahitabo, no? Pila ka simana nilabay, pila ka bulan nilabay, niabot ang lumba. And nahuman ang lumba, natingala ning katong nag-invite sa ilang mga upat ka amigo na wala may aman mo. Ana sa siya mga upat ka amigo. Ug ang usa niingon, ay, wala ko kaapil. Wala ko kaandam. Wala ko kaandam kay nabisi ko. Ang usa rin ka amigo niingon, ay, niapil bi ako. Pero wala ako dahom na kailangan din na yung mga agion ng mga subidahon kayo. Wala ko nakalahutay. So, ni undang ko kay naay murag lami kayo na stopover, wala na rin ko nakapadayon, wala ko'y gana. Ay katalo na amigo niingon, ay, muapil mo ta ako, pero gisaway ko sa kong amigo. Baduy daw kaya akong bike. So, wala na lang ko, naulaw ko. Wala ko niapil. O kung ikaapat na amigo niingon, ay, nako, ako niapil ko. Duol-duol na ko, pero nailad ko bay. Naingon, shortcut. So, niagi ko, kuyog ko nila sa shortcut. Nasaag na noon mi. Wa mi ka abot sa finish line. Usana siya no sa burag ato siyang isabot na ang Ginoo nag-ingon sa atoa na ang Christian life mura daw ni siya og race. And kung kinsa ang mo run the race, no? And mo cross the finish line, maging faithful to the end, will fight the good fight of faith. Naa siya'y assurance na bisan kinsa na, all are welcome, no? Basta makalahutay lang ka, maabot ka sa finish line, you will receive the prize. And it's wonderful for eternity, no? Na prize. So, naani siya something to do ang chapter 24 o 25 sa Mateo with our future in the Lord sa ato ang forever. So, importante kayo karon ang gihatag ni Jesus is pag-andaman mo ba? Muandam ka ba sa unsay ang gisulti kay nituo kanya? Or pwede ka na usa ka sa kaning mga upat kabok tao na naa siya kanya-kanyang rason nga wala sila cross sa finish line. So, ato kabong ibalik sa konteksto no ng anong nagwali si Jesus ang what we will ask kadi sa on top sa Mount of Olives kaning chapter 24 and 25 ihang wali which is called the Olivet Discourse o Olivet Sermon and nagwali siya about unsay mahitabo no the what and the when sa iyang second coming. So ibalik ta mo no na gikan si Jesus sa templo niingon siya sa templo, oy Jerusalem, Jerusalem, kamo na nagapatay sa mga propeta, nganong di mangyud mo patuo, dugay na kay ko gusto na ma-appeal kamo, but dili man mo gusto. So niingon si Jesus, nagkasag judgment, no, na walay mabilin. Aning usa ka bato, maski usa ka bato, ani ang templo, because wala na dinhi ang Diyos. Ang presensya sa Diyos, mawala na dinhi sa templo. So, nag-ingon si Jesus na nagtanaw siya sa future. Ingon siya, morning mahitabo.
no, na ang templo, the center of worship sa mga tao sa Israel, maguba. And then, giingnan niya yung mga disipulo, so sila, niingon niya ani sa Matthew 24 sa sugdanan. Part na siya sa judgment lugar giingon. Og nahitabo gyud siya, no? In 70 AD, after 70 years after Jesus Christ was crucified, nahitabo ang giingon ni Jesus naging tinuod. Nagpakita na tinuoray na propeta si Jesus. Kaya ang iyang prophecy na tinuod. Dayon, kita, na the church of year 2020, ang atong giagian karon, kita, mutan-aw ta karon sa looking back. Ang mga disciples niya, ani na time, pagwali niya sa Mount of Olives, they were looking forward of unsa pa'y mahitabo. Kita karon, pagbasa nato sa Biblia, nagtan-aw ta balik na tinuod ang prophecy ni Jesus ug diha nato makita na the word of God, no, is true, is reliable as well, ug ang claim ni Jesus is true. Now, pero ang kaniyang pasabot niya sa 70-80, dili na mao ang pasabot na mo na ang second coming ni Jesus. Kay na tinuod ang iyang giingon na destroy ang temple. Dili man na, di ba? Wala pa man ibalik si Jesus, di ba? Wala pa na human ang kalibutan. So, in other words, Jesus was also saying in the succeeding verses of 24 and 25, the looking forward sa iyahang final and second coming. So sila na naminaw, nagtanaw ana, mo gihisgot ni Jesus, kita pod karon, mo na kita karon, kita tanan Kristohanon, even now, this year, will also look forward sa unsay giingon ni Jesus sa kaning chapter. So para sa ato ni karon tanan, kay apil ang atong kaugmaon o atong eternity, apil aning giingon ni Jesus. So nakita nato no, gipangutana din sa pagdungog sa mga iyahang mga disipulo sa Mount of Olives, ilang gipangutana si Jesus, Lord, unsa man lugar kanus manotice nimo ilang pangutana, Lord, when will this happen? Ug ang ilang pangutana, unsa man namo makabalo, unsa may mga signs na mahitabo na naimuhang coming ug mahuman na tanan. So mo na ilang pangutana, mo na karon nagsugod karon og tubag si Jesus, and we are in our 4th week sa series na to aning Being Ready, no, na atong gisubay ang answer ni Jesus sa kaning pangutana sa iyahang mga disciples didto siya sa Mount of Olives sa una. When will this happen? What will be the sign of your coming, your second coming? And what will be the sign of na mahuman na ang tanan? Okay, so, nagstorya din ang tubag ni Jesus, and I think Jay was the one who preached this, na ingon siya, muagi, ang sign is, murag birth pains. No? Ang kalibutan, muagi birth pains. Ang mga pagsulay, mga kalisod na mahitabo sa kalibutan. Apil na dira ang mga giyera. Apil na din ang atong giatubang karon year 2020, nganong wasted man na year. Apil siya sa ato ang tribulation na tanan kita muagi. Maging Kristohanon ka ba or dili, tanan sa kalibutan muagi ani. And ingon si Jesus, mo ka na ang mga signs sa nanata sa last days. So, kita karon, we are living at the last days, and gaagi ta tanan og tribulation, pagsulay, kalisod. It can mean, no, ang tribulation, it can mean suffering, distress, trouble, or na persecute ka tungod sa imong pagtuo. Mo ka na ang giingon niya na sign of the end of the age. Pero dili kani mao ang atong gistoryahan karon kabuntaga. Jesus will now talk about the great tribulation. Mo na ni karon ang mo-trigger sa iyahang pagbalik. So, the great tribulation is not yet, the tribulation atong giagian karon, dili pa na mao ang great tribulation, na apagay mas grabe. Okay? So, Matthew 24:15,
unsay maka-trigger ani, and Joe was the one who preached this last Sunday, ingon siya, the Antichrist. Pag mutunga ang Antichrist, mo na karon niya ang mo-trigger sa Great Tribulation. So ang pangutana din sa tanan, and hantod karon wala pa gyud na siya na settled kung unsa gyud ang naiuban nga po nagtuo na ang simbahan, the Church of Jesus Christ, ma-rapture siya kwaon ni Jesus before mahitabo ang grabeng pagsulay. Naapod ang gaingon og nagatudlo og nagbelieve ng mga Christians na no, dili siya before, after. No? Muagi tatanan. Kinsa to'y buhi ani na panahon, muagi tanan sa Great Tribulation, ay radayon ta i-rapture ni Lord. So, kami ang amo ang aim sa kani, our pastoral intent lugar ani is not to settle the debate for us all na before or after. Ang among aim here is to look at Jesus as well, ang iyang intention na paano ta maging ready. Na maging ready ta na muagi o Great Tribulation. So, mosama ra nino sa military. So, mo ni siya karon ang inyong nakita karon na picture, a military cadet training. Upat ka tuig ni sila muagi aning klase na training wherein i-prepare nila ilang lawas na mulahutay sila, ilahang i-increase ang ilahang endurance. Running, doing exercises, ang ilahang mind, ilahang i-train para makabalo sila og mga strategies og mga pamaagi about unsa ilahang atubangon na mga problema o pagsulbad og mga problema sa real situation. Ilahan nang giandaman. O sama pod sa uban na military wherein dili lang dagan, dili lang drills, but ang ilaha pong agian is extreme weather condition. Anadon nila ilahang kagulingon, facing the worst weather, bugnaw kaayo ni na tubig, mura ding ice. No? Then pila na sila ka oras diha para matrain ang ilang lawas na maski moatubang sila grabe kaayo na extreme na weather condition, kabalo na sila unsaon pag-survive. Unsaon karon pag-operate na magamit niya po nila ilahang training. O dili sila mapildi sa kontra. No? So as a unit, mo exercise, mo train po sila on running drills na dili lang ni ako ra usa. No? Every man for himself. But how can we operate in this time, no? Na kita tanan sa atong company, kabalo ta mo operate as one. No? So, mo na ang ilahang part silang preparation, training their mind, their heart, their bodies to endure conditions, no? And dili lang enough. Muran pod sila og mga drills wherein they will ilahang ikuha ang worst case scenarios, no? Na unsaon nado karon pag-andam kung ingani ang mga worst case scenarios, and they will run drills together with equipments and sa ilang kargahon ng mga bugat kina mga gamit para mo ni ang ehemplo dayon. So inyong nakita din ni balikatan exercise, training drill. Na ilang equipment, no? Pero makita po niyo ilang formation, makita po niyo nimo karon ang next picture is the Zamboanga siege. A few years ago, if you can remember, that nakita nimo ang ilahang training karon has prepared them for the worst. Nobody expected that there would be a Zamboanga siege. And yet, in a sense na mo ni ilahang gipang andaman pod por pila na katuig. So, kita pod mga Kristohanon, ang challenge po dato lugar karon is ingon man si Jesus, mag-andam kamo. Mag-andam kita. How are we preparing? No? So, atong tanawon na si Jesus nihatag siya karon og 5 ka warnings
sa unsay mahitabo pag moabot ang Antichrist, unsay mahitabo sa buhi ana ng mga panahon. Unsay itsura sa kinabuhi, no? Naghatag siya warning og makita nato no sa sugod sa bersikulo 16, niingon siya na naay mga grupo na naa sa Judea. Kung naamo diha ana na time na niabot ng Antichrist, ayaw og usik og panahon. Kinahanglan escape ka na diretso padulong sa kabukiran. Right? And you could also understand this, no? Kay mo man ni sila naghunahuna ang uban na para gyud ni silang sa Jews in Jerusalem. Because you're talking about Judea, you're talking about the surrounding mountains there. So this is just for the Jews that will be there on the arrival of the Antichrist o the start of the Great Tribulation. But you could also understand this, that this is para sa tanan. Naapil na ang mga Christians o masabtan po nimo na ang kabukiran is a word pod na for safety. Okay, so because depende man karon ang imong pagsabot na gikuha ang simbahan before the Great Tribulation. So syempre para na lang yun sa mga Jews na nabilin. But if we are preparing for after muagi tatanan sa Great Tribulation, then you could also understand that wherever you are, if naa ka sa city, go where there is a safe place. Go to a safer place. And the mountains is one that is mentioned by Jesus here specifically. Ikaduha, na nakita nato, nagi-warning ta ni Jesus is this. Kung ikaw, maabdan, matimingan na nahitabo ni, then naa ka sa gawas, sa balay, sa imong balay. Sama ka ni sa murakag na sunugan, wherein delikado kayo na mo balik pa kasulod, nakwaon ni mo imong gamit, no? Kwaon ni mo imong frigidaire, kwaon ni mo imong cabinet, kwaon ni mo imong TV, kay basin mamatay ka sa sunog. So, ingana ang peligro wherein if nakasagawa sa balay, paghitabo ani, ayaw nagbalik, ayaw naguli, escape, go and find a safe place na. Biyaan na imong butang. So the idea there is that naakay mabiyaan na mga something very precious, something na tibuok kinabuhi nimo imong imong balay, maybe ang imuhang mga tanan mga mahalon na gamit. Tanan. So naka-eskapo lang ka sa unsa imuhang suot ana na adlaw. O ikatulo na ihang gi-picture is kung naa ka sa nagtrabaho ka. Kung ahaman ka nagtrabaho, unya nahitabo na. Ayaw nagpauli para kuhaon nimo imuhang para makuha nimo imong bisti. So, dana gyapon no na maski bisan asa ka, naa ka sa syudad, naa ka sa gawas sa imong balay or naa karon ka nakamulo ng trabaho, ang pasabot is murag naa kay i-drop nimo tanan para mo escape ka. Kay naay grabe na danger ga mahitabo sa tanan na nagtuo kang Jesus Christ. Ang ikaapat dayon is alaot no, ang mga mabdos nga og mga inahan nga nagapasuso pa. So mga breastfeeding mothers o kaning mga buntis, luoy kay mo ani na panahon na. Og pwede ka mag-ingon no na lisod kayo mo biyahe. So usa ka pagsabot ani is, syempre kung naa kay dala baby, og naa kay og buntis ka, mas lisod para sa imuha. Pero naapod ni na nahitabo pod sa una sa panahon ni Moises, katong sanggol pa si Moises. Unsa may kibuhat sa hari sa Egypt sa mga tanan sanggol ani na mga adlaw. Asa iyang panahon na. Ilang pamatyon. So luoy kay ka, kung naa kay sanggol, o buntis ka, kay patyon ka ang inahan. Patyon nila ang inahan, o patyon nila ang sanggol. Nahitabo mangyapon ni kang Jesus that time. When King Herod found out na naay threat sa iyang pagkahari,
Kay niingon man itong mga wise men na hari daw, na king of the Jews daw. So, ihang ipang pamatay ang mga 2 years old and below. And so you see na that could also be understood. No? Na luoy ang mabdos, luoy ang mga nai-infants ani na time. Kay grabe ang trahedya na inyuhang maagian. O ikalima, hagampo kamo, no, na ayaw sa mahitabo ni tungod sa panahon na tigtugnaw. Kay mas delikado, mas peligro mo biyahe kung bugnaw. And wala tay tarong na gamit. Or sa adlaw na ipagpahulay. Sa konteksto sa mga Jews, batuhon man ka, patyon man ka nila kung mubiyahe ka on a Sabbath day. So, gingon din si Jesus, no? Yang picture 5 of the normal routines na mahitabo sa kinabuhi. How life will be so, it will look so normal. Di ba? Nagtrabaho ragyapon ka, nag-start kag family, then mahitabo ni. So, you would really find na ang punto ni Jesus po also here is that this will go on na wala yung expect. Mahitabo ni siya na wala ta ka-expect. Wala gi-expect. Gi-design na sa Ginoo na mo na ang paghitabo. And so, when that happens, ingon din siya, ang dakong kalisdanan na wala patasokad naka-experience. So sa tanan, atong world history, tanaw ta, wala pa'y grabe na kalisdanan. Sa tanan, sa atong 20 years na lugar din and more, na may experience ani, mas worse daw yun ni. So ingana, no? Grabe ka, very, makahadlok man ni na pulong. Unsa man ang punto ni Jesus? Ahaman ta karon na sa atong pagsabot sa pulong sa Dios, ata ga pangandam. If nagapangandam ta na kuhaon ta ni Jesus before the Great Tribulation, ma-change ang atong the way we prepare things. O kung muandam po ta for after, mo change po. So, we are proposing for us here no in GCAF is that we should get ready that we go through the Great Tribulation. And we will show you why nganong andamo nato, mag-andam ta, na ayha ra mo balik si Jesus paghuman sa dakong kalisdanan. And na itulo ka reason na among i-propose sa inyo ha. Number 1 is gikan sa Biblia. So, niingon mismo ang Biblia na si Jesus, ingon siya sa 29 to 31, immediately after sa Great Tribulation, iyahang tapokon ang iyahang mga elect, iyahang mga tao. Wala siya naingon before. Niingon siya immediately after muagi ta sa Great Tribulation. Ikaduhang rason na maingon ta, or basis pala sa scripture, wherein we could say it's after 1 Thessalonians 4:16. Niingon diha na that Jesus Himself, the Lord Himself, will come down from heaven ug naay mga trumpet ug mga voices of the angel ug ang mga patay in Christ mabanhaw. Ug kita na buhi pa ani na panahon pag mahitabo ni. So nakita nimo na duha na ay patay na, mabanhaw na, and then katong buhi pa ani na panahon will also be gathered up in the clouds to meet the Lord in the air. Pero bantayin ni siya na naay timing sa trumpeta. With the trumpet of God. Nato na siya makita. I-explain ni Pablo, siya ay nagsulat sa Thessalonians, i-explain po niya mas klaro sa 1 Corinto
chapter 15, versikulo 52. Naniingon si Pablo, in a moment, so saka, ingana lang, paspas kayo, in the twinkling of an eye, the last trumpet, kung kabalo ka sa imong Revelations, mga higala, is niagi na tanan ang tribulation o ang mga grabe na mahitabo. Aya ra mo blow ang last trumpet. So, makita din mo that when the last trumpet is blown, what happens? Katong giingon ni Pablo that the dead will rise and the dead will be raised. So again, when it is the last trumpet, it is shown that even Christians will go through the great tribulation. O tulo na basis in Scripture is in Revelation chapter 7, verse 14. Where ingon nila, na ang mga tanan tao, sa tanan mga nasud, after lang sila na makuan sa langit, kung naana sila human na sila go through sa great tribulation. Nagsugod siya sa versikulo 9. After these things, ingon si John, nakakita siya og great daghan kay ng mga tao. And dili na maihap. O gikan sila sa tanan nasod, gumigikan sila sa tanan tribes, gumigikan sila sa tanan mga peoples, and unsa man mga different languages. And nagtindog sila karon before the throne and before Jesus, the Lamb. And ilang mga sanina karon is mga white robes. O nag-wave sila og mga palm branches and nag-worship sila sa Diyos. And nainangutana din usa ka elders, ingon na yun, kinsa man ni sila, og aha man ni sila gikan. Og ang tubag sa iyaha, they are those that have faced the great tribulation. So from there, another biblical basis is atong chapter mismo, na nawali na po nato, is that Jesus Himself said, the gospel shall be preached even sa great tribulation na panahon, and then the end will come. So you're seeing that even through the great tribulation, the gospel will still be preached. Who will preach the good news of Jesus Christ maski sa great tribulation? Usa sa mission sa simbahan is to do that. Matthew 28 says, until the end of the age, the church is supposed to do that. So, kita nato na unsaon nato karon mag-andam sa pag-andam if atong andaman is ang muagi ta og great tribulation. And again, we're not here really to convince everyone because the other side, that believes that naagapon ang that the church will be raptured before the great tribulation, and praise God if that happens. But there will be a difference in the way you prepare and what you expect in your present life if this is how you're also preparing. So that's why we will really, as pastors here, prepare the way as well how Jesus also shows us in the Word to prepare. O giingon ni Jesus din sa verse 4 of this chapter 24. Pagbantay ka mo during the last days, nga dili mo mailad. We should prepare in two ways. Number one is, magbantay kita para dili kita mailad sa kaning panahon na. Verse 22, ingon, gipamubaan sa Diyos kadtong adlaw, kay kung wala pa, walay mabuhi. So, ang tungod sa iyahang mga pinili, iyahang pamubaan ang adlaw.
You can understand is again in two ways. Ang una is i-cut short ni Lord. Meaning, tagaan ta o grasya na maski ngani unta na siya kataas ang atong agian, yahang putlon. Ani na lang para mas mubo. Otherwise, walay mo survive. You could also understand it in this way. Ang adlaw mismo, the daylight hours, kung ang araw, kano sa ang araw o magabi, mangit-ngit, mo'y mamubo. Para kung kinsa ang buhi paani na panahon, naa ta sa cover of darkness. No? Ngit-ngit, mas safe man sa ngit-ngit, mas di man ta makitaan. So, pamubuon sa Diyos pod ang number of daylight hours para for the sake of the elect. So that's how we could understand that. And verse 23 says, unya kung may muingon kaninyo. Okay, so ani na panahon, naa din muingon sa ato or naa din mga different na yun na mga claims. Oh, naa din ang Mesias, naa din ang Savior. Ug na po muingon, no, naa didto. Unsa man ang warning ni Jesus? Ayaw ka mog pailad, ayaw ka mog pagtuo sa ilahang mga claim. Pero maingon ta, maingon man sila, it's Jesus man. So, it should be good. It should be true. It should be trustworthy. Giwarningan tadaan, ayaw pailad sa mga mo-claim karon ani ng panahon na naadara si Jesus or naa dito si Jesus. Pero ang pangutana, maski giwarningan na ta, maski naana na klaro sa Biblia, ngano mangyapon, nadaghan mangyapon ang mailad ani na panahon. Ngano, hantod karon. Wala pa, dili pa man Great Tribulation, di ba? Ngano, maski dili pa Great Tribulation, daghan na kaayo ang nailad o daghan na pod ang nagpailad hantod karon. Sa mga fake na mga teachers about God, sa mga fake na mga pastors, sa mga fake na mga gospels, sa mga nganong mailad pamangyapon ta sa mga prophets na mga peke karon. Daghan kay sa ato siguro karon na ay mga libro sa mga fake or mga false teachers. Basin na sa inyong library. Basin nagtanaw po mo karon sa YouTube, nangita mo, basin unsa lang inyong paminaw para makabalo mo unsa man ang nagakahitabo. So ngano man, nadaghan man tao mailad. Ang nahitabo man here is gipakita ni Jesus, no? Manunga man sila. Meaning, muabot gid sila. Naagid sila hangtod karon. Na kaning mga mini na mga Mesayas, unsa may gina-offer sa mga mini na mga Mesayas? An offer of hope. An offer na masalbar ka mo. Ma-offer na ma-okay ra tanan. Ma-okay na, kato yung mga nawala sa inyo, nabawi sa inyo, ma-okay ra mo. They're offering hope. They're offering salvation. And so, the mini na mga propeta, magsangyaw, ana, may tabo na yun is daghan, mutuo sa ila. Kay mo man, ganahan man sila. No? Magbuhat sila mga, unsa pagid ilang buhaton? Na dili lang sila peke, pero magbuhat sila og mga dagkong milagro. Dili ni siya fake. Kung makakita tag mga magic card tricks, dili lang na siya ingana na simple sleight of hand, anang pinaspasay lang sa kamot, or props lang. Tinuoray ni. Tinuod ni na milagro. Meaning they can back up their claims with miracles. Mo na usa sa pinakadako na rason na daghan mutuo nila. Kaya maka-perform man sila miracles, maayo man nila ang imuhang loved one na nagsakit. Maayo man nila mismo ang imong sakit. Sumingon ka, tinuod yun din nino, kaya naayo ko. Miracle cure. And so, nagtuon na rin ka sa ilaha. Pero, ingon si Jesus, na ilahaning buhaton, kay naa sila'y motibo. Unsa ilang motibo? Aron pagpasalaag bisan sa mga pinili sa Diyos kung mahimo. Kani siya, dili ni siya bag-o. Sa panahon pa ni Moises,
sa Deuteronomy 13, makita nimo na tinuod na naay mga mini na mga propeta, mini na mga savior na makahimo og mga milagro. If naay propeta og nagdamgos or kanang maka-dream og mga dreams na maka-future, makatagna siya sa imong kaugmaon og matinuod yun. And moabot siya og manghatag siya karon og sign. And the sign of wonder matinuod. Unsa yang ingon din siya sa imo, ali. Since nakita naman nimo na makahimo og miracles, kan gikan ko sa Ginoo, buhaton nato kani. Ug mo ni siya karon na let us go after other gods. So naa karon no na later on makita nimo na naay duha ka Egyptian ni kuyog ni Moses and Israel. Ug kabalo mo ato na time na nisaka si Moses sa Mount Sinai. And then nagkuha siya sa 10 Commandments dito sa Ginoo. Pilas dugay man siya og balik. Katong duha ka Egyptians na they were formerly magicians in the court of Pharaoh. Niingon sila ani. Hala, wala na ang si Moses no. Ato siyang simbahon, atong simbahon ang Dios, maghimo kita og golden calf. Makahimo man sila milagro. Naaman sila'y kredibilidad sa mga tao na naka-influence sila. No? And nahitabo gyud na nag-worship dayon ang nasod. So, magbantay kita ana na panahon. Og nahitabo dayon diri, nagi-warningan gyud no, ni Moses ana siya, ayog paminaw sa ilaha. Maski pa na moingon siya propeta siya or magdamgo siya mga dreams. Og naaday karon ang rason. Tungod gitugot na sa Ginoo. Tungod kay gitestingan kaniya. Ngano unsa may natestingan sa imo? Imong paghigugma. Kung love ba gyud nimo ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing ug sa tibuok nimong kalag. Unsa may implikasyon ana mga igsuon? Nganong daghan mailad? Ang magpailad ani na panahon, ang magpailad sa mga mini na Mesayas, sa mga mini na mga propeta, is our mga tao na dili nila love ang Diyos na tinuoray. Kaya ang i-offer man ani nila are something else, alternative. Ug dana-danayon makita kung tinuoray nimo paghigugma ang Diyos o ang pulong sa Diyos, mupili ka kinsa imong tuan. Ug diha dayon musimang ang daghan kaayo, mailad sila. Kay actually ang ilahang love dili man gyud sa Panginoon. So the Lord allows it para ma-differentiate karon tunay ka ba na anak sa Diyos or dili. Nag-pretend ka lang. O dinhi mailhan. Nailad ka kay dili ka anak na tinuod sa Diyos. Ikaduha na rason nganong daghan kayo mailad ani na himtanga. Naatay kung kailan mo ani niya, usikat ti siya karon no na evangelistic pastor. Ang iyang ngalan is si Francis Chan. Nag-ihaning gihatag na devotional video para sa Hong Kong na church. But naa siya gisulti here sa kaninya na message, no? Na naingon siya na si Jesus daw nagpakamatay sa cross para dili na ta maging ordinary na lives. Ang iyang claim is, since naa ang Espiritu sa sulod sa tua, dili na pwede ang imong kinabuhi ordinary lang. Dapat you're special. Because, in a sense, mo niyang gikono, because somehow God is in you. So, there is a sense that you are a God
as well as a man, all at once. Do you know that what he has said is a false teaching? Sa una pa na, the little God na heresy, na tungod ang pagsabot nila na ang Diyos, si Jesus Christ, man and God, all at once. Pero dana na dayon ta mawala kay dili man ta si Jesus. Dana sila nasayop. Kay muingon sila, if Jesus is man and God at once, dili data makakita sa as ordinary. Kita pod na nagtuo sa iya, dili na pod ta ordinary. Og karon na naaman ang Espiritu sa Holy Spirit sa atoa, mura na ta og Diyos. Ang atong words na ana ni power. And I can name things, I can claim things, and it will happen to me. And so if I want these things and I say and I really believe, mahitabo na siya. Mo na siya padulngan. Ani. Now, ang pautana. Kung nakadungog man ka ani before, o ingani klase na sermon na, ikaw, na sense na Diyos ta, naatay gahom mga atong words. We can claim it if we name it. If we just believe in Jesus. Tanan, na imong pangayoon, maimuha. If ikaw nagtuo, ana, usa na ka sa nailad. You see how deceptive, no? Because before this, he was really solid, right? Before he was showing these signs, we could say na, okay kay si Francis Chan. Na-appeal siya sa invite sa simba. Dako na simbahan sa Manila. He's very trusted. So when he now starts to say these things, if dili ka kabalo unsay ka matuoran, you will be fooled. You might have his books. You might still be following him right now. You might still see, and wala may problema na. Right? And so what happens is, ingon si Jesus, remember, timani, nga gipasidaan nako na tamo. Nag-advance warning na ko ninyo. Naghatag na ko warning na morning mahitabo. Kadua na rason, nganong daghan mailad, is wala sila nagtubo sa pulong sa Diyos. Nakita nimo na nasa pulong sa Diyos. Naana dara ang tanan. The Word of God is enough para ma-equip ta for every good work. Now, kung magpabilin ka, na dili nimo gitanaw na ang pulong sa Diyos is precious, is kailangan yun nato para ma-survive ta. You would think na, okay ra, aya ra kung devotional lang ko, aya ra kung magminaw ko og wali, no? Lahi ang imong pag-andam. So, tanawa ang giingon ni Pablo na ngano ang mga spiritually immature kaning wala nagtubo sa Ginoo ang usa sa mailad aning mga panahon na. 2 Timothy 2:3 ingon, yang giingon si Timothy, tara, kuyugi ko, suffer hardship with me as a good soldier. And just like that, no, the concept na kita Kristohanon, sundalo pud ta is biblical. So, now we are at war. No? And in 2 Timothy 3:12, ingon siya, kita tatanan na who desire to live godly in Christ. If ikaw tinuod na Kristohanon, ikaw nagsunod kang Jesus Christ and obeys His word, you will go through hard times. You will be persecuted. You will suffer tribulation. And ingon din siya dinhi, pero ang mga daotang mga tao o ang mga peke ng mga Kristohanon, mas maging bad, mas mag-worsen sila. They will proceed from being bad to worse. So if nakay mga kaila na mga gasimba, gatawag sa ilang kagulingon as Kristohanon, pero ang ilang kinabuhi, ga-worsen, sa una okay man kayto siya, on fire man kayto siya. But then karon lahi naman kayang kinabuhi. Wala na may difference sa usa ka worldly na tao. They are going from deceiving other people o being deceived. Og nakita din mo ang progression. Ingon din si Pablo, kung tinuod ka na Kristohanon, dili na nimo buhaton, magpadayon ka sa imong natun-an. Imo na siyang
because na-convince ka, na tinuod na, precious na, ug imo nang i-obey, ug i-live out. And ingon din diri, ang very famous verse. Mo na ang context, mga kaibigan. All Scripture is inspired by God. Unsay epekto niya? It's profitable for everything in your life. Para, if you are the man of God growing in the Word, you will be equipped for every good work. You will be grounded. You will know the Word as trustworthy. You will know what is true and what is fake. And so what happens? Ingon niya sa Ephesians 4:14, dili na ka maging immature, like usa ka sanggol. You will no longer be like that. Unsa may epekto kung children ka, if immature ka. At an immature person in the Lord will be tossed here and there by waves. Palid-palid lang sa, kung ahalang kapadparon sa balod. You will be carried by every wind of doctrine. Doctrine, mga teachings about God. And masira kag kailad sa mga tao. Tungod kay grabe sila ka crafty o grabe sila ka deceitful. Do you know why mailad ka hantod karon? Kung dili ka tinuod na anak sa Dios, or kung Christian man ka gyud ka, pero nagpabilin ka na immature o wala ka nag-rely, nagtuon, nag-meditate, nag-internalize sa Scripture ni God. The good news is, napakay panahon para maghinulsol, dear brother and sister. You can prepare. You can go deep in the Word of God starting today. Unsa may nagpugong sa imuha? Ikaduha, na unsaon na to pag-andam? Ingon si Jesus, pagbantay ka mo, nga dili ka mo makuyawan. So duha na siya. Una, ayaw pailad. Dapat makabalo ka sa Scripture. You should grow in the Lord. Dinhi pa lang daan, di ba? Like a good soldier, dili man ka mag-prepare kung gera na. Mag-prepare ka before. So makabalo ka. Then kabalo ka, ang ikaduha na imuhang bation na during kung mo go through ka hard times is ang kahadlok. Nganong link na siya, nganong specific makay si Jesus na mo ni imong pag-andaman para makalahutay ka sa great tribulation. Kaya kung mailad ka, you'll be believing in a lie. You won't make it. Kung mahadlok ka, mapakita, aha ka, mupadulong para for safety. Daghang ko madunggan karon no, na nabalaka sila, nahadlok sila sa nahitabo sa COVID. Ahaman ka, gaadto, ahaman ka, na para ma-comfort ka. Danha, makita, aha ang imuhang pagtuo. Ang imuhang fear is related sa imuhang pagtuo. That's why, warning kang kita ni Jesus na mag-annam ka, na dili ka makuyawan sa unsay mahitabo, kay naa naman ang anchor of hope. That's the good news. Ingon din siya, no? Busa, kung dunay mga tao mo ingon kaninyo, si Kristo atoa sa kamingawan, ayaw ka mo pag-adto. Kinsa may mo adto ani? Kay naa may mo offer og false hope, kinsa may mo adto? Ang mga nahadlok. Di ba? Ang mga nakuyawan, ang nagtaranta na, unsaon man ako ni, na, grabe na kay akong pagsulay. Pag makadungog sila og mga offered hope, dili na sila mo distinguish karon kung tinuod ba na or dili. Muadto din sila. Ug danha dayon, ingon sila, peligro, ingon si Jesus. Kung dili ka karon kabalo, unsay tinuod, unsay bakak, maminaw ka og naay offered hope sa ni Satanas og ang evil ani na panahon, patay ka. Kay tungod mahadlok man ka. Ang imong pag-asa, imong pagtuo, wala man nimo na establish kung aha ka mo tuo. Ang anak sa tao, ingon si Jesus, dili sekreto, moabot siya sama sa kilat. Nga mukilab tadla sa tibuok langit, makit-an sa tanan. Dili na ni siya secret. Pag abot ni Jesus, it would be so quick, so sudden, and everybody visible.
No? Na dili ni sa secret. Kung wala ka kabaluan na, wala ka mailad ka. And so, asa gani ang lawas nga patay adto usab magpundok ang mga agila. Ug dara nakasabihan na that's another sign of the tribulation na kung aha ang mga agila, mga mukaon o mga patayng lawas. Naapod sila diha. It could also be understood as mo na ni ang nganong tapukon ta sa mga deadly kayo na mga teacher o kaning mga mailad, mangingilad. So may practical ani na application. No? I'll close with this in a way to tie it all up. Na unsa man na to pag-andam. Nganong dinhi man ta mo barog. Kay tungod ang imong pagpangandam sa kung kanus ata ma-rapture na ay epekto sa imuhang present day pagpangandam. Kung nakaila mo ani niya, yang pangalan kay si Corrie ten Boom. Si Corrie ten Boom, usana siya ka Dutch, no? Dutch na lady. And nabuhi na siya, daghan sa ato, wala na kaila, kay sa una pa ni siya, namatay siya sa 1983. From 1892 to 1983. Ug kung kabalo mo sa inyong world history, kabalo mo na muna na tuig, danha na era ang Holocaust, wherein millions of Jewish people were put to death by Hitler. Siya ug iyang mga pamilya nagtry sila og help sa mga Jews. Pero tungod ana nadakpan sila. Ug right before her eyes, na gipangpatay ang iyang pamilya, siya na lang ug ang iyang sister na si Betsy ang buhi. Bata pa kay sila, gipriso sila sa usa ka kwarto na good for 200 people lang ang capacity. Pero 700 sila kabuok tao gisulod ana na kwarto. Can you just imagine? Unsa na siya kapiot? A room for 200 people. 700 people mo sulod. Ug daghan kay namatay. Nagampo. Kristohanon ni sila. Nagampo sila na Lord, please save us. Ug ang iyang giagian is ang iyang sister namatay pod right before our eyes. Ug siya na lang ang nabuhi. So, si Corrie goes through a tribulation as a Christian na wala siya bitaw gitagaan og escape. Gipa go through gid siya ni Jesus, ni Lord. And so, we see na dili lang na siya unique. Many of our brothers and sisters, right now, even today, sa different parts of the world, siguro, is that, and even here, is going through hard times. O kung atong understanding is that, ay, i-rescue raman ko ni Lord, dili ko muagi og mga kalisod, kay kwaon raman ko. How will you last? How will you persevere? How will you endure if wala ka ng andam to persevere through hard times? Akong basahon ang words ni Corrie, ha? Ana siya. There are some among us that are teaching that there will be no great tribulation. Na mga Kristohanon ana na panahon will somehow escape kay i-rapture sila before mo go through great tribulation. And for Corrie ten Boom who's gone through a tribulation so bad, ana siya, this is what Jesus warns us about. Many of them are out of touch. Ang kaning nagtudlo ani. Naghatag din siya og kuan. Nahitabo sa China. Ana siya, in China,
na ay mga American missionaries ni adto dito. And before the terrible persecution na nahitabo ni Mao Zedong dito, nagtudlo sila, ayaw mong kabalaka. Don't worry. People in China, Christians in China, God will rescue you and take you out of it. I-rapture mo, walay problema, di mo muagi ana. Ay, nahitabo da yun. Nahitabo na ni grabe na persecution na gibuhat sa China sa mga Kristohanon ani na panahon. And millions of Chinese Christians were tortured to death. Later on, much later on, na usa ka Chinese Christian leader na ingon siya, we have failed. No? Nag-fail kami. Amo untang gi-preparar ang among mga igsuon, among mga tao to face persecution. Rather na nagsige lang ming tudlo na Jesus will come first and save us. So ingon din siya, you tell the people how to be strong in time of persecution. How to stand kung maabot na ni ang tribulation. Muna ingon siya, no? Si Corrie ten Boom, ingon siya, kung naa siya sa prison camp, ang ilahang 20% of them, the women only survive. So kung 1,000 sila or 100 sila ka babae, 20 ra ang ni-survive. Nga na kadaghan namatay. Ingon sila taga-adlaw, mo na siguro ni ang worst, mo na siguro ni ang pinaka-worst. Pero naapag yun ay mas worst mahitabo sa ila, ug buhaton sa ilaha. Ug ingon si Corrie ten Boom, ana siya, the only reason na na-survive ko, wala ko ni give up hope, ni persevere ko atong grabe kalisod, is ingon siya, kanina pulong sa Diyos, na nitatak yun sa iyaha. Mora ginaw ni iyahang gigunitan. Ingon siya, but even if you should suffer for the sake of righteousness, bahala na mag-suffer ko. Ingon diri, you are blessed. And do not fear their intimidation and do not be troubled. Ang na-realize ni Corrie, ug ihagyo ning sangyaw, ug ihagyo ning gitudlo sa paggawas niya is ang pulong sa Dios ra gyud ang nakahatag siya og comfort. Ang kamatuoran na naa sa iyaha. Ug later on mubasa siya Bible, mo prepare siya para sa great tribulation. Iyang mindset is preparation. Makakita gali siya og scripture na muni siya, this will speak against my fear. This is the truth na akong gunitan dapat kung mahadlok ko, kung na ako'y matintal ko sa worldly, to be worldly, for lust, for other passion for the world, for pride. Mo niya ang akong verse na ako ang ug iya din i-memorize. I'll close with this. Ingon ni Jesus, yes, we will go through tribulation. But take heart because He has already overcome the world. Akong hinaot o pag-ampo is mag-andam kita bilang sundalo ni Kristo. Andaman nato atong kagulingon na kung kuhaon ta ni Lord, kung ato ng panahon karon, at peace na ba ko? Nganong mahadlok man ko para sa akong mga pamilya? Unsa man akong gunitan na pulong sa Dios para ako maging comfort na ko ug dili na ko mahadlok or magpailad sa mga mini na mga kamatuoran. Ang pulong sa Dios gaingon. Ang invitation sa ato karon, tuo, mag-andam kita.